Genesis chapter 17. Ginailisan sa Dios ang ngalan ni Abram sa ngalan ni Abraham, o ginatudlo niya ang pag-circumcise. Ug sa may panuigon si Abram nga kasiyaman ug siyam katuig, mitungha kaniya si Jehova ug miingon kaniya, "Ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa atubangan ko ug magmahingpit ka. 2. Ug magabuhat ako ug akong pagsaad sa taliwala kanako ug kanimo. Ug pagadaghanon ko ikaw sa hilabihan gayod." Unya si Abram mihapa ug ang Dios misulti kaniya nga nagaingon, "Mahitungod ka nako, tan-awa ang akong pakigsaad anaa kanimo. Mahimo ikaw nga amahan sa kadaghanan nga mga nasod." 5. Ug ang imong ngalan dili na paganganlan nga Abram, kundili si Abraham ang imong ngalan. Kay ikaw gibuhat ko nga amahan sa daghanan nga mga nasod. 6. Ug ikaw padaghanon ko sa hilabihan gayod. Ug magabuhat ako og mga nasod gikan kanimo, ug mga hari magagikan kanimo. 7. Ug pagatukuron ko ang akong pakigsaad sa taliwala kanako ug kanimo, ug sa imong kaliwat sa ulahin nimo ngadto sa ilang mga kaliwatan, sa usa ka pakigsaad nga dayon, aron ako mahimo nga Dios nimo ug sa imong kaliwatan sa ulahin nimo. 8. Ug gihatag ko kanimo ug sa imong kaliwatan sa ulahin nimo ang yuta nga imong pagalangyawan, ang tibuok nga yuta sa Kanaan, aron mahimong panulundon nga dayon. Ug ako mao ang mahimo nga ilang Dios. 9. Mingon usab ang Dios kang Abraham, ug mahitungod kanimo magabantay ka sa akong pakigsaad, ikaw ug ang imong kaliwatan sa ulahin nimo ngadto na sa ilang mga kaliwatan. 10. Kini mao ang akong pakigsaad nga pagabantayan ninyo sa taliwala kanako ug kanimo ug sa imong kaliwatan nga ulahi kanimo. Pagasirkunsidahan ang tanan nga lalaki sa taliwala ninyo. 11. Busa, pagasirkunsidahan kamo sa unod sa inyong panit, ug kini mao ang timaan sa saad sa taliwala kanako ug kanimo ug kaninyo. 12. Ug siya nga may panuigon nga 8 ka adlaw pagasirkunsidahan ang tanan nga lalaki sa taliwala ninyo ug sa inyong mga kaliwatan, ang nataw sa balay ug ang gipalit sa salapi sa bisan kinsa nga dumoluong nga dili sa imong kaliwatan. 13. Kinahanglan nga sirkunsidahan ang nataw sa imong balay ug ang pinalit sa imong salapi ug ang akong pakigsaad anha sa inyong unod sa usa ka pakigsaad nga walay katapusan. 14. Ug ang lalaki nga walay circumcision, nga wala pagsirkunsidahi, niya ang unod sa panit niya kadtong tawhana pagapapason sa iyang lungsod. Siya naglapas sa akong pakigsaad. 15. Mingon usab ang Dios kang Abraham, mahitungod kang Sarai nga imong asawa, dili mo siya pagahinganlan nga Sarai, kundili si Sara na ang iyang ngalan. 16. Ug
siya pagapanalanghinan ko ug pagahatagan ko usab ikaw ug anak nga lalaki gikan kaniya. Oo, pagapanalanginan ko ug siya mahimo nga inahan sa mga nasod, mga hari sa mga kalungsoran magagikan kaniya. 17. Unya si Abraham mihapa og mikatawa ug miingon sa iyang kasing-kasing, sa lalaki nga may panuigon nga usa ka gatos ka tuig, mataw pa ba ang anak nga lalaki? O si Sara nga may panuigon na nga kasiyaman ka tuig, magaanak pa ba? 18. O si Abraham miingon sa Dios, oo, hinaot unta nga si Ismael mabuhi sa atubangan mo. 19. Og mitubag ang Dios, dili, apan si Sara nga imong asawa magaanak siya og usa ka anak nga lalaki ug pagahinganlan mo ang iyang ngalan si Isaac. Ug pagatukoron ko ang akong pakigsaad kaniya sa usa ka pakigsaad nga dayon alang sa iyang kaliwatan kaulahi niya. 20. Og mahitungod usab kang Ismael, ikaw gipatalinghugan ko, tan-awa, nga siya ginapanalanginan ko, ug siya pagapabungahon ko, ug pagadaghanon ko sa hilabihan dayon. Sa napulo og duha ka mga prinsipe magaanak siya, ug pagabuhaton ko kaniya ang usa ka dakong nasod. 21. Apan pagatukoron ko ang akong pakigsaad kang Isaac nga gianak ni Sara kanimo niining panahona sa tuig nga mga mosunod. 22. Og nahuman ang iyang pagsulti kaniya, ug misaka ang Dios gikan kang Abraham. 23. Unya si Abraham mikuha kang Ismael nga iyang anak ug sa tanan nga mga ulipon nga natawo sa iyang balay, ug sa tanan nga mga pinalit sa iyang salapi, ug sa tanan nga lalaki nga may nga mga tawo sa balay ni Abraham. Ug giserkonsidahan niya ang unod sa ilang panit niadtong maong adlaw, sumala sa giingon kaniya sa Dios. 24. Si Abraham nga may panuigon na nga kasiyaman og siyam ka tuig sa pagserkonsidar niya sa unod sa panit niya. 25. Ug si Ismael nga iyang anak may panuigon na nga napulo og tulo ka tuig sa pagserkonsidar sa unod sa panit. 26. Sa maong adlaw, giserkonsidahan si Abraham o si Ismael nga anak niya. 27. Ug ang tanan nga mga lalaki sa iyang balay, ang natawo sa iyang balay, ug ang pinalit sa salapi sa dumoloong, giserkonsidahan sila uban kaniya.